Mayong adlaw mga kalaag, welcome sa ito panibagong video. Karong adlaw ato ning bisitahon ang usa sa mga tinago nga kayutaan sa Davao Oriental, ang matahom kaayo nga gitawag nga Dartford River. Tanawan ninyo mga kalaag, grabe kalimpyo ug klaro nga tubig sa Dartford River. Murag crystal gyud nga makita nimo ang ilawom, ang palibot puno sa kahoy ug sa tanom nga naghatag og presko kayo nga hangin, makarelax gyud mo diri. Ang pinakanindot diri mga kalaag kay dili lang nimo makita ang kanindot sa kinayahan, pero ma-feel nimo ang kalinaw sa imong kasing-kasing. Murag mawala tanan nimong stress ug kapoy. Ang mga tao diri buutan pagi kay hospitable kay pag-abot nimo diri. Pwede pud kamo maligo diri, magkuha og mga pictures ug mag-picnic uban sa imong pamilya ug barkada. Pero syempre, hinumdumi nga magpabilid ta og kalimpyo. Ato ning ampingan kay regalo man sa atong Ginoo. So kung gusto mo og lugar nga makapahimulo sa katahom sa kinaiyahan ug makapahuway gikan sa kasaba sa syudad, bisitahin ninyo ang Dartford River diri sa Davao Oriental.